everyone! Welcome back to my vlog. For today's video, mga palangga mo ni siya karon. Nakakita mo nakabitbit na paguglubi. Okay, kining hilig kay tagata guys. Mo na atong buhat no kinahanglan natin daghang kalubihan. Joke ra. Kana siya mga kuan na siya puwak-puwak ba di. Bitaw, kana siya mga langga mo ni atong buhaton karon. Naprepara na ta ana para sa atong ang tinunoang munggos. Kay hilig mo munggos siya rog dili ta niya arthritis on di ta arthritis in Jesus ni wala na. So mo na ni karon akong gibuhat no naglata tas munggos niya ato aning huwaton og 28 hours. Bitaw guys, mga 2 oras ng tulog oras. Chill-chill lang ta diri dapita dili lang ta mapulan o ginuwat. Mo na ginaingon na kung dili ta mapulan, makakaon ra gid ta diri dapita. So magtinguha ta kay nahutdan man ta aning ato ang gamayng bala diri para musiga ni para mulata pag yun ni siya. Ato ni siya taura na pudog balik. So mo na to no, atong ginaukban bitir pag inita kasakit lagi sa akong kamot ana guys kay plastic ra gihapin ba. Kini laging nasubraan ta sa pagka Girl Scout, mo na gibuhat ta. Sa ato nang kay ukay so paminaw na kuno perti pa jud nang dugaya gyud malata. Pero sige lang, nga naman jud na mo na tiis lang gyud daaning dapita para makakaon ta karong hapon. So diha mo na ako nang gipusingan kay naga check ko sa ako ang OOTD. Mura to outfit of the day no. Murag asa ta papadong naara dita diri sa to ang payag kay magluto ra ta ani atong munggos. So chill lang mo diha, relax lang mo diha karon kani para panihapon na diha ni. So God bless you tanan. Salamat sa inyong pagtan-aw sa akong video.